Psalm 62 verse 8, tingnan pa ni David, trust in Him at all times, His people, pour out your heart before Him, for He is refuge for us. Siya magod ang ato ang dalangpanan. Kabaw mo siya ni dalangpanan? Refuge ba ka ng shelter? Wala ang gingon ni David, ha? Trust in Him at all times, ye people, kamo mga katawan. Sa tanang panahon, niya, i-pour out, ibubuhay mo kasing-kasing before Him, diya kaniya, God is a refuge for us. Siya man gud atong dalangpanan, asa man day padulong. Doon na mo'y trouble, labi mo sa tinuod lang, nagkampoy mga trouble. Kung ako magkampo na gaya ko sa Ginoo, dali na kayo siya taba. Sa tinuod lang, di na po i-testify nyo, kasi yun di magyapong mo to, basta kung makayong igugot, Lord, tinuod yun ka, tinuod yun ka. Wala nga sa kabutang na din, kaning pulong sa Ginoo, sa diya ako nabasahan, wala na akong ipangbuhat. Kaya siya magiging atong dalangpanan, wala naman tayo laing kadulngan ba? Labi na kung wabot ng panahon, siguro nagsalik ka kanibong trabaho, maundang ralagin ha. Kaya mo man ay ginasulat dito sa Bible. Kaya itong pagpangalagad, magatibulaag rin yung mga tao tanan. Kaya na magigingon din sa pulong sa Ginoo. Muna yung gingon ni David sa 46:1 ha. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Muna ning present yudayon ang Ginoo sa trouble. Muna nga di na po isulti sa inyo kung sa mga trouble nga nidangat ka nako bisan karong adlaw. Daghan may mga problema nag-trouble nako pero pag pangayon ako dahil sa Ginoo dito bag dayon siya wala dayon ana nakaingon ko Lord tinuod jud ka tinuod jud ka kay nga naman ako magipangayo na magiuban ng ngayo nga imbis na hitabo di pagid mo tuo pasagdang pagid labi na kung moabot ng mga adlaw baliwalaon na to pamita na kung unsa ganyan kayo nakatilaw nung kayo sa Ginoo hinumdumi na ninyo kanunay kay mo na ang muhatag kanimo magpadayon kag sa papangalaga makapadayon jud ka kay ngano man kung kaniya to gitubag ka hangtod karon tubagon jud ka ang problema lang kay wa ka nagpadayon nga katong pagtubag sa Ginoo sa imo ha wa man nimo isipa gud nakatutubag ba sa Ginoo usay makaingon magtubag ba to sa Ginoo o dili wala nang nakaingon ko sa una kung ako iya sa Ginoo katutubag yuto kay ang Ginoo mo ay nagbuhat sa tanan wala kung unsa may mga kaayo nga gihatag sa Ginoo na kay nangalagad ka dili na sa imuha lang kaugalingon kay wala tay mahimo kung wala ang Ginoo mo na ang tanan na itabo nimo gumika na sa Ginoo matod pa niya din sa John chapter 16 verse 33 these things I have spoken unto you that in me ye might have peace in the world ye shall have tribulation but be of good cheer I have overcome the world. Muna gisulti na daan niya sa mga tao. Nagsulti na siya daan na tumunang panahon isulat ni John. Si Jesus Christ mismo nag-ingon. Nga matod pa niya, kinibutan na akong isulti kaninyo aron. Kamu may balo, matod pa niya. Nga kamu, kanako, makabaton mo kalinaw. That in me, ye might have peace. In the world, ye shall have tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world. Kanang tribulation nga moabot, trouble ba? Kaning trouble nga moabot ay uwa pa man ta kabalo kung inuod ba ning gingon sa pulo sa Ginoo basta nagingon siya there will be a great tribulation before siya mubalik mutuo mo mubalik ang Ginoo after or before ha mubalik ang Ginoo na ay great tribulation kay mo man pangutana unsa may ilanan nga sa imong pagbalik. So nagsulti siya, una kong mabalik na ay great tribulation.
dili after. Ang iyang gingon sa ang after the Great Tribulation, mo na nang gingon the coming of Jesus Christ. Pag human yun, kung dili mahuman, dili pag mo si Kristo. Mo bitaw nang ningon siya diri sa ako naamoy kalinaw. Pero kung diri ka sa kalibutan, aduna gid mo tribulation. Wala giingon ni Job nga nagsulti na siya daan. Kanang tribulation, great trouble na. Dako ng trouble since the world began. Matod pa niya. Si Job nagingon sa 14:1, man that is born of a woman is of few days and full of troubles. O mao na ngayon ni Job, nagsulti gid siya nga din siya nabati nga ang tao daw kuno nga natao sa babae gamay ra na iyang adlaw. Si Solomon nagsulti, kung ikaw magbantay sa sugo sa Ginoo, kana mo'y muhatag nimo og taas nga adlaw, long days, long life. Nga matod pa niya. Pero si Job nagsulti siya, born of a woman is a few days and full of troubles. Puno pa yun sa troubles, puno pa yun. Sa Psalms chapter 22 verse 11, ingon pa ni David iyang prayer be not far from me, for trouble is near, for there is none to help. Muna nga, kung mutuo ka sa pulong ni David na iyang prayer, siyempre, imo po ni buhaton po. Muna giyon ang pagtuo na lang nimo nga, imong buhaton nga matod pa niya, Lord, ayaw po palayo kanako. Kay nga naman, muduo lagi ang trouble. Kanya, walay mutabang niya. O, kinsa may laing mutabang. Di man mutabang ang Ginoo kung layo na. Mo na giingon ni David, ayaw palayo nako. Kay moabot ang trouble, unya way mutabang nako. Kay kung ang Ginoo gayon duol nimo, mutabang gina siya sa imo ha. Mo bitaw nang ang prayer ni David, ayaw palayo, Lord, ayaw palayo. Ang Ginoo di magpalayo, ang tao mo pud magpalayo. Mo bitaw nang depart from evil, mo nang gitawag understanding. Kasabot man ka kay nagpalayo ko sa dautan. O bitaw nang usay kini mga pulos sa Ginoo. Nag-execute gud ni sa atoa nga di kita gayon ang godly kung dili nato ni matuman. Ingon pa ni David sa Psalms chapter 72 verse 12. For he shall deliver the needy when he crieth, the poor also, and him that hath no helper. Matod pa niya kay ang Ginoo gyud magaligtas niya atong nagakinahanglan nga kung sila manghilak, manghangyo, ug ang pobre usab, ug kanang mga walay mutabang. And him, in him, that hath no helper. Sa verse 13, he shall spare the poor and needy, and shall save the souls of the needy. Sa verse 14, he shall redeem their souls from deceit and violence, and precious shall the blood be in his sight. Tanawa, ang tao ba, ang iyahang dugo, precious na, labi na katong nagakinahanglan, o katong mga pobre, katong wala na mutabang niya, mo na gipangita sa Ginoo kanang mga tao nga pobre na gani. Mo na sulti ni David nga mao na ang mga tao nga ang ilahang dugo precious unta na, precious na ba kay ang Ginoo gayud mutabang sa mga pobre o sa mga needy. Katong wa na kinahanglan sa Ginoo, siyempre wa gyud na kinahanglan sa Ginoo, pero ang mga pobre mao bitaw na naay Old Testament nagsulti dito. Dituyo na ang pagkapobre daw sa tao aron makaila na sa Ginoo. Ang problema kay wa makaila sa Ginoo. Muna kung makadungog ka ng pulong, kung ikaw pobre, dinumdumi nga dapat makaila ka Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo gayud mo deliver, mo luwas sa tanan nimong pagkinahanglan kung ikaw na kinahanglan, labi na kung mahangyo ka sa Ginoo. Mabita na ningon si David, he shall redeem their soul from deceit, diya sa mga pagpangilad, o diya sa violence. Nga matod pa niya, and precious shall their blood be in his sight. Ang ilahang dugo, precious na. Kabaw ba mo sa ng dugo sa tao? Mao man ang gibuhat sa Ginoo nga ikaw hatagag life. Mao bitaw na dito sa Old Testament, blood is life.
Mo bitaw na kung wa na kay blood, wa na kay life. Mo bitaw na usahay mag-donate tag mga blood para ihatag dito sa mga white blood na kinahanglan blood kay kung mahutdan na sila blood o sa may hitabo patay mo na ang blood sa poor and needy. Labi na kung mukray na siya sa Ginoo, tabangan jud na. Kay nga naman, kanang blood precious na. Kabaw ba mo sa ng blood na to? Kanang blood nga, mao ka na ang naghatag na itong kinabuhi. Kung wanay blood ang tao, patay man na. Bumitaw na, naay gisulat dito sa Genesis, ha? Genesis, Leviticus, Deuteronomy, about sa ng blood. Namatod pa niya dito sa Deuteronomy chapter 12, verse 16. Only ye shall not eat the blood, ye shall pour out upon the earth as water. Kung mag-iyaw gani ka, precious mangguna ang blood. Matod pa niya, ang Genesis, nagsulti yun nga kanang mga blood, bisan sa hayop, bisan pa sa tao, precious na. Atong unang pang panahon, wag yun nagingon nga, kauna na, kuha na, lutuan na, kundi ka ng blood, ningon siya, ipayabog yun na. Kaya nga naman, aron ang tao, makaila, tuhon, pag-abot, kaya nga naman, giprapisi mangguna, na ang blood raman di ay makaluwas na to. Tinuod ba na kung wakay blood of Jesus, masig ba di ka? Kung wala pang blood ni Jesus, masiba ang tao. Pabita na ang tao, dun ay blood, because blood is life. Mo na igingon sa Old Testament. Mo na one thing nga iyang gingon sa Deuteronomy sa ilaha, only ye shall not eat blood, ye shall pour it upon the earth as water. Mo na igisugo, mo na nga ayaw mo pa nga og dinuguan. Larik gaya na kay nga naman, mahinumdum ka ng dugo, kao kag dinuguan, ma-remember yung ka nga din ka ng dugo, precious sa Ginoo. Mao po na sa Ginoo ang dugo ni Jesus Christ, mao po na ang naglukat. Mo na kung si Jesus Christ gi-reject, but sa Ginoo, precious na siya. Para sa tao, dili precious. Ang precious sa Ginoo, kan Jesus Christ, is the blood. Mo na kaniadto pa, ang blood, wala ginagisugo sa kauno na, although lami man na, pero manang giingon diri sa Genesis, tanaw na to ha. Ya di nato ni tumanon. Ngano magyud atong kauno ng blood. Pero kanang baboy, ato mo nagidili na, pero pag-abot sa Old Testament, ang baboy nalimpyuhan na, ang tanan nagkamang sa yuta, gilimpyuhan na daw, ingon pa sa Ginoo ngadto kang Apostol Pablo. Gilimpyuhan na, pwede nimo kaunon. Muna ang tanan nagakamang. Kung atong una gibawal ha, pero kung bitaw na nga gituyo na sa Ginoo, abi nimo kining baboy mo ni dali ra makakuha sa tong life. Kung wa kay pagsalig sa Ginoo, manang giingon ni Apostol Pablo, ang gamay ra pagtuo, agulay ra yung kaon nimo. Tinuod na, di ba? Gisulti ko na nana ni bersikulo. Ang gamay pagtuo, jutay ra iyang gulay la iyang kauno vegetable lang. Pero anda kong pagtuo, tanan kauno niya. Ayo lang nang hugaw. Basta ang buti sa buti sa pagkuan pa na mo na. Kaya nga naman naman kay pagtuo sa Ginoo. Ang Genesis chapter 9 verse 4. Nag-ingon siya dinhi 4 to 6 ha. But please with the life thereof, which is the blood thereof, shall ye not eat. Manang gingon siya sa verse 5. And surely your blood of your life will I require at the hand of every beast. Will I require it, and at the hand of man, at the hand of every man, brother, will I require the life of man. Who sheddeth man's blood, by man shall his blood be shed. For in the image of God made he man. O bitaw na kanang tao ba, ang tao, dili na matawag tao kung walay blood, patay gina siya. Muna kanang blood daw kuno, muna iyang gingon din i-require gina sa Ginoo. Muna kung imo nang gikaon ng blood, i-require na sa imo sa Ginoo, puhon. Muna iyang gingon, kining mga tao nga nakapatay, nag-shed og blood sa ubang tao, i-require na sa ilaha, paninglon yun na sa ilaha. Kaya nga naman, who sheddeth man's blood, by man shall his blood be shed. Mapatay po na siya. Munang gingon di Jesus Christ ang
ang mabuhi sa pinuti, mamatay po sa pinuti. Muna iyang gingon, nga naman, for in the image of God made be man, o gihimo, o he made man. Kanang tao daw kuno, gibuhat manguna sa dagway sa Ginoo, muna kanang tao ayaw nagpatya. Kay nga naman, dili ikaw nagbuhat, anak mo nang masuko ang Ginoo sa tao nga nagpatay. Kung bitaw ng love your enemy, bisag kaaway na nimo, kay nga naman, image of God for good na. Kung bitaw ng ayaw panimalos, kay nga naman, image of God po na siya. Dagway po na ba? Mo nang gingon nga, higugmao na to ng kaaway, bisag pag mubati na tao kalagot, aron di ta mubati kalagot, higugmao na to kaaway, kay nga naman, paninglo ng punabot sa Ginoo kung kana po dato anang isin iyang blood na. O bisan pa na kanang blood sa tanan nga matod pa niya which is the blood thereof. But please with the life thereof, which is the blood thereof, shall not eat. Basta kanang mga blood nga naghatag og life, ayaw gid na kauna. Kung bito nang usa ka butang nga din kita, kinanglan may bota sa knowledge sa Ginoo. Tuyo siguro sa Ginoo ni pahibaw mo nga naman. Maningil man ang Ginoo na, mo-require ko ang Ginoo na. Namatod pa niya din sa Nahum chapter 1 verse 2. God is jealous, and the Lord revengeth, that the Lord revengeth and is furious. The Lord will take vengeance on his adversary, and he reserved wrath for his enemy. Tanawag, reserve. Sa Nahum pa, itong una, kining propita nga si Nahum, nga matod pa niya, God is jealous, because kanang man God, gihimo niya image, o like the image of God, munang gihingon nga, i-require na, kay nga naman ang Ginoo, manimalos yun na, revenge it. The Lord revenge it and is furious. The Lord will take vengeance on his adversary and his reserved wrath for his enemy. Nag-reserve na ang Ginoo, muna hinumdumi ninyo. Nga mo nang Ginoo, mo balos yun na siya, kay i-require man na niya. Maubid na ng bantayanan na ito ng mga gitawag o kanang gipangbuhat na ito sa mga tao. Muna ninyo siya, do not events. Kaya nga naman, for the Lord is, anang siya ang manimalos ba? Muna yung gingon din kay nag-prepare man good siya of the wrath. Muna yung gingon reserved wrath. Sa Roma chapter 12 verse 19, ingon pa ni Apostol Pablo, dearly beloved, avenge not yourself, but rather give place into wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, said the Lord. Muna yung gingon, ako yun siyang paninglon yun na ako na ingon ang Ginoo. Nga matod pa niya, mga hinigugma kong mga igsoon. Ayaw hatagi ninyo yung kagalingon sa pagpanimalos. Kundi hatagi ang panimalos sa Ginoo, kanang kapungot sa Ginoo. Kaya nga naman, naisulat man good, vengeance is mine. Ang Ginoo yung manimalos mo, nasa latod pagkasulti, manimalos din ang Ginoo. Manang mingo ko ninyo nga ang Ginoo, dili lang kay gugma, dili lang kay mercy, dili lang kay grace. Nga ang mga tao gayud iya ginang panimaslan mo nang bantayan nato kay wag kanang Ginoo manimalos. Kabalo mo sa wrath sa Ginoo katong pito ka panaksan. Ako naman ang gisulti sa inyo, ha, grabe to kayo. Mahitabo gito. Ya kun di ta mga maningkamot. Maguwag pa ta nga moabot ta ana. Mo na nagsulti ko daan ninyo nga luoy kayo ang tao sa diha nga makatilawan. Mo bito na kung ikaw ay kahadlok sa Ginoo, mo nang gingon makatilaw gyud ka na, pero kung mahadlok ka sa Ginoo, kumutuo ka sa pulo sa Ginoo nga nisulat, mo nang gingon niya nga ayaw gyud mo panimalos. Sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, namatod pa niya, in flaming fire taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Kinsa ganito niyang panimaslan, pinaagi sa iyang flaming fire. Matod pa niya, flaming fire kanang nagdilaab nga kasuko, kalayo, nga panimalos, ha, nagadilaab. Ikaw makabaton anang panimalos sa Ginoo. Ni adtong mga tao nga wa kay la Ginoo.
katong wala nagtuman sa gospel of our Lord Jesus. So may gospel ni Jesus Christ sa tuwa nga naghatag siya og kanang kingdom nga din seeking first the kingdom, the good news, the kingdom nga kinahanglan manginter kita ng kingdom. Nya kung dili ka muubi anang unsa ang pagpanginter o pag-enter, o mo na nga ang Ginoo manimalos ana niya ang tawhana to. Labi na kanang wa kaila sa Ginoo. O mga puro lang gipailaila sa imong mga God is mercy and love, loving kindness, grace, mo nang gingon luoy kita kay nga naman ang Ginoo day nag-andam man day og kapungot nga di siya manimalos. Sa Roma chapter 5 chapter 2 verse 5 ingon pa ni Apostol Pablo, but after the hardness and impenitent heart treasure it up into thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Mao ni ang revelation, righteous judgment of God. Ang mao gayud ni ang sakto, ang tama gayod nga judgment sa Ginoo, i-reveal niya wrath, kapungot, atong mga human nga din, hardness and impenitent heart, dili mahinulsulon. Di gud kabaw mahinulsul kung say sayo. Wa bitaw na kun na gani mo isala, ay di mo ginulsul kanang tininuod ba dili nang usta ka istorya nga din murag wa ka kaila sa Ginoo nga mao man ay gisugo sa Ginoo. Ngano sakit pag mga pasaylo. Sabi nimo kung imo ang tumano ng pulong sa Ginoo, malipayon niyo kita. Ay pulong sa Ginoo sama gud daw na sa gitawag og kanang pait ba? Pait. Pagkauno nimo pait, pagabot sa tiyan, sweet na daw na. Muna, pait man buhaton, nga mangayo kag suri sa imong kauban o kalaban, manang gingon nga, kung dili man nimo mahimo, kung di man ka mahinulsulon, impenitent maka, hard, kanang, abaw mo ng penetition, impenitent nga, kanang mga tao nagpenition sa ilang pag-ul galingon ba, nga, hinulsul yun ganang nagbunal-bunal sa likod, mga mga penetition niya ikaw kung impenitent ka kanang urag di gani ka maghinulsul mo na yang gingon dito nag-treasure lang ka sa imong kagalingon kapungot sa Ginoo di mo lang giandaman ang imong kagalingon ug bahanding kapungot pa nga ang Ginoo gayud manimalos nimo mo bitaw na importante do na kitay tulong sa Ginoo mo na kung ingon ninyo nga diin ligtas ang may alam. Sa Revelation chapter 6 verse 17, the great day of His wrath is come. Wabot yun na. Ang Revelation nagsulti na daan. Nga matod pa niya diya sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 10, even Jesus which delivers us from the wrath to come. Wala si Jesus Christ niya anigid na aron makaligtas ta anang umalabot nga kapungot mao ginay number 1 nga gingon ni Jesus Christ dili lang kay pagluwas although giluwas ta niya sa kamatayon nga dili na unta ta dapat magpakamatay kay siya nay nagbayad iya patang giluwas ato kasalanan kanunay mao bitaw nang maghinulsul ta kay kung di ta maghinulsul di ta mapasayloon mo nang gingon giandaman ta kapungot sa Ginoo mao bitaw hinungdan nga ningkamot sa pagpadayon aron kini atong lawas nga madunok iling sarag di dunot mo na kitawag i-redeem na kita dito sa the day of redemption kanang twinkling of an eye mo bitaw na yang gingon dinhi na ang Ginoo nag-andam og kapungot ang Sipanaya chapter 1 ato ning basahon pag-usab ha basig nakalimtan na ninyo mo bitaw nang kanunay ka magpaminaw sa pulong sa Ginoo aron ma-repress na po ni ang mga pulong sa Ginoo kay kung walay nag-counsel sa ato masaag man gyud ang tawo ingon pa ni Solomon ingon pa niya diri sa Sipanaya chapter 1 verse 14 hangtod sa 18. The great day of the Lord is near. It is near and hasten greatly. How hasted greatly. Even the voice of the day of the Lord, the mighty man shall cry there bitterly. Tanawa, ang adlaw daw sa Ginoo dako nagkaduol na. Nagkaduol na og dili ni madugay bisan ang tingog sa adlaw sa Ginoo ang mga dagkong mga tao maghilak yun ni bitterly grabe kayo
Maabot yun ang panahon. Kito may mga dakong tao rin. Kito mga dato. Muna yung gingon, maghilak yun na sila. Nga naman sa verse 15, that day is the day of wrath, a day of troubles and distress, and a day of waste, wasteness and desolation, a day of darkness and gloominess, a day of cloud and thick darkness. Ngit-ngit, naginang ka nang wala yung pag-asa. Una-una adaw na ninyo. Mabita na gusto sa Ginoo nga kanang makasabot yun mo anang unsa na gitawag og kanang gitawag og wrath, kanang kapungot ba? Ang Ginoo gyud mapungot kanang distress, kanang kasakitan gyud ba? Kanang kagul-anan gyud distress. Unya kanang mura kanang wasteness na kanang wala nay pulos batanan. Nya desolate na kanang bot pasabot na desolate na tribulaag na kanang wala na kay paglaom, wala kay pag-asa, wala kay tanan moabot na gina kanang pag-abot sa adlaw sa Ginoo. Wala gitawag the day of darkness kanang ngit-ngit na kanang wala na kay mapadulngan. Wala kay pag-asa ba? Wala giyon gloominess kanang hulag mutabo na sa imuha ng murag. Basta ipabati gina sa Ginoo halos kanang kumahimo la kanang mga nabuang gani mao ni nahitabo sa ilaha. Nawa na gyud sila mga pangisip ba. Moabot ang taklan nga moabot ni kay kanang adlaw sa Ginoo nga kapungod duol na mao ni ang mahitabo, no? Kanang gitawag thick darkness, kanang ngit-ngit jud nga wa na kay pag-asa nga halos na lang hinuon wa pa mo ako nakatilaw na gyud ko anang gitawag og thick darkness. Sa akong kinabigat pagkawala sa akong anak nakaingon jud ko nga tama gito giingon sa Ginoo. Na kung ang Ginoo gani mo tabon si huna-huna wa na kay mahuna-hunahan. Wala na kung bisag pag maglakaw ka, magtindog ka, wa na kay mahuna-hunahan. Mabita to niabot ang takna sa kuwan panahon. Nga nitindog yung ko, wa na po nang sa kung bato na sa mukad to. Ya kay ngit-ngit naman, may gani nakakita kong gamayng hayag, matong nidumot ko sa hayag, nangayo dahil ko pasaylo sa Ginoo, Lord, pasaylo ako kay nga naman sa kung nahuna, huwag yung ko'y mahimo kung wala ang Ginoo, kung ang Ginoo kay nga naman, atong panahon na to, gibasol man guna ko ang Ginoo sa akong pagpangalagat. Nga gani, number 1 ako pagbasol nga nahitabo ang akong kauban, nangayo ko sa Ginoo, nga ningon ko, Lord, ayaw lang itugot, nga kinakong kauban, mamatay sa akong kagalingo, sa akong atubangan, kung ikaw nahimuot ako. Iyang gihatag. Unsa pa ka akong anak, mo na gibasol ako Ginoo mo tong nahitabo nga nakaingon gyud ko nga grabe ang Ginoo kung tabo na gani na sa huna nga wa kay mahuna-hunahan pero nagliwok lang gyapon ka. Mao ni ako nabati, mao ni ang gingon gloominess. Ning abot sa adlaw sa Ginoo sa verse 16, a day of the trumpet and alarm against the fenced cities and against the high tower. Mo ni ang adlaw sa Ginoo, mo ni ang pagpasabot sa mga tao, ha? Di patingog ng trumpeta o gi-alarm niya. Batok niya itong mga kanang gitawag di kuralan nga mga syudad. O ang against sa mga tag-as kayong mga turi. Sa verse 17, and I will bring distress upon men, that they shall walk like a blind men, because they have sinned against the Lord, that their blood shall be poured out of dust, and their place as the dung. Mao na yung gingon. Nga matod pa niya, moabot yun ang panahon sa adlaw sa Ginoo, nga dalon sa Ginoo ang mga tao nga to sa distress. Nya maglakaw sila nga blind ba, like a blind. Kanang wala na pag-asa. Kanang murag muhilag na lang ka, may ganit ang muhilag taro, kaya napay maluoy, napay butambag, puhol wala na gyud. Wala bantayanan na ito. Muna kong gingon sa inyo, ang Ginoo nag-anda mo kapungot. Kung mo niya ang iyang kapungot, nga iyang buhaton sa tao. Alagot naman guni sa Ginoo, mo nang matagamtaman niya sa tao, mo nang magbantay kita. Mo nang mga lagat ka, kung wakay alam, wakay kaligtasan. Nga mo na iyang gingon, the mighty man shall cry there bitterly, and the day of the wrath, silver and gold, matod pa niya din na napa sa verse 18 ha. Neither their silver nor their gold shall be able to deliver them in the day of the Lord's wrath, but the whole land shall be devoured by the fire of his jealousy, for he shall make even the speedy radiance of all them that dwell in the land. O mo na iyang gingon ipanimalos gyud sa Ginoo
kanang silver and gold dili na makaluwas na nimo. Mo nang iyang gingon dili moabot yun na giprophesy gyud ni si Panaya. Mao na nga silver and gold cannot be able to deliver. Nganong gisulti man niya aron ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo mga dato unta mahinumduman pero kay wa man sila mahinumduman mao bitaw na nga si David usa ka dato unsa iyang gipray na overwhelmed man gud siya tungod sa iyang kadato mo nang aduna siya prayer when my life is overwhelmed lead me to the rock that is higher than I. Karon sa New Testament ang mga pobre mo na iyang gingon mo nang naka-unaware sila kay nga naman na overcharge sila sa kalibutan. Ma-overcharge gani ka nga ang imong unang-una puro na kalibutan wa ka nagunang-una nga ang Ginoo mo balik na. Mo nang hinungdan nga baliwala din mo pagpangalagad mo nang giingon ma-unaware gyud ka nang wabot ng tak na nga in the twinkling of an eye. Mo bitaw nang mimong gyud ko sa inyo ani gyud mo diri kay naa diri ang twinkling of an eye. Kunya sayo ra ba gyud? Kung kanusa ta magsugod daw ta kabalo. Di man pud na pwede nga dito na ka sa ulahi nga ilisan sa Ginoo alkansi to ang twinkling of an eye kas alang dili po na ingon ang dili kursunada mo bitaw na kanang willingness sincerity and faithful mo na ang Ginoo mo na maghatag kaniya og kanang gitawag pulong nga din kung mahibaw lang ka gagaan jud ka peace or safety mo na yang gingon din sa Proverbs ha ingon pa ni Solomon si Solomon usa ni kadato dato kayo sa tubog kalibutan mo na yung isulat. Sa Proverbs chapter 11 verse 4, riches profit not in the day of wrath, but righteousness deliver from death. Kanang righteousness makagawas na sa kanang gitawag og kamatayon. Ang Sikaraya dunay gisulti, dunay giprofesi ni Sikaraya kinahanglan mahibaw mo ini. Sikaraya chapter 13 mo na ni akong gisulti ninyo nga ayaw mo pagsalig. Kay may tabog yun kay giprofesi man mo ni yang gingon din sa Sikaraya chapter 13 verse 7 to 9. Awake, O swords, against the shepherd, and against the man that is my fellow, said the Lord of hosts. Smite the shepherd, and the sheep shall be scattered, and I will turn mine hand upon the little ones. Muna iyang gingon, bumangon kamong mga ganang espada, batok sa mga bagbalantay. Nga matod pa, batok niya itong tao nga ako ang kauban. Ingon ang Diyos, ganang pilo. Said the Lord of hosts, smite the shepherd, ut-uta daw na ang lamya na ang magbalantay, ug ang mga karniro ma-scattered na, and I will turn my hand upon the little ones. Akong iturn akong kamot ngadto kanila. And it shall come to pass that in all the land, said the Lord, two parts therein shall be cut off and die, but the third shall be left therein. Ang tanawa. Matod pa sa propesya, sa diyan nga mahitabo na ni, diya sa yuta, nag-ingon ang Ginoo, duha ka parte nga diin diya sa kalibutan, ako putlon, pinaagi, patay, o cut off and die. But the third shall be left therein. Unya ang ikatulong nga part, yang ibilin. Kani, kung imo ning sabton nga, kung basaw ni mo ang tanan, about ni sa mga nangalagad sa Ginoo, kay pilo man, yang giingnan ang sword ba, pamatyon daw niya katong against sa shepherd ba nga, against ganit sa Ginoo, nga mga pilos, ba? Ang ambot pasabot ba, mga pastor nga, imbis na gwali siya, mahitungod sa Ginoo, against, abi na mo atong una, kung akong gibasa na, ang mga Israelites, ang mga parasyo, mga eskriba, against sa Ginoo. Bisan nangalagad sila, although nagtuo sila kang Moses, muna nga si Jesus Christ, nakita yun niya, nga ilang pagpangalagad against sa Ginoo, ang ilang gitudlo, munang giingon, nga mga tao, gihimo nilang angayan, doble nga to sa impyerno. Muna giingon dito ni Jesus Christ sa Matthew chapter 23. Kung mong basaw na ilang gipanudlo, nga gidubli
Wala bitaw ako gingon nga nabalakag ko sa kung maniid man nang galing ko sa mga pastor, murag wala nila gitudlog ang tinuod ba. Ya unsa gyud tinuod ya sa pagsimba. Aslong lang makaadto sa simbahan, makadaig mabitaw lang sa inay mga tao mingon nga maayo lang mo basa Bible, maayo lang mo tik sa Bible, maayo lang mo pero makaingon gyud ko gi. Kahibaw ba gyud sila ining ilang gipangsulti? Although ang prophecy, ang tao mogamit magyud pulong sa Ginoo. Mabitan nang ningon sa Apostol Pablo, ang pulong sa Ginoo maayo kung kini ayuhon paggamit. Na kung di nimo ayuhon paggamit, ako ina nga din ikaw naggamit anong pulong sa Ginoo niya. Mabitan nang ningon ang unag yung sugo ha. Do not take the name of the Lord in vain. Ayaw ninyo gamita ang pangalan sa Ginoo nga kawang lamang. Ya kung ikaw na imong Kristohanon, baliwala lang ang imong pagka-Kristohanon, mo nang gingon, blasphemous na ingon pa ni Jesus Christ. Kanang mabitan ng akong prayer, Lord, kung ako nagwali man niya, dili man ka uyon, nganong imo pa man kong pawalihon? Nganong tagaan para ko nimo ki espiritu nga mutudlo diri? Nga halos naman gali, hinuon di ko muundan, bisag na ang mga pagsulay. Mo na iyang gingon din, moabot ang panahon, nagprophecy yun sa mga nangalagad sa Ginoo, i-cut off niya ang 2 parts. Unya, iyahang ipabilin ang left na bilin, 3rd part, sa ito pa, tuluna, ang duha, ang mga Kristohanon, duha ka parte, mga wala, kung muabot ning gikan, kagubot. Siguro, sa unsang paagi, ako nabato ng gani, kining gira siguro, kay muabot man yun ning gira. Whole world yun ning gira kay kinsa may mo ari dus kalibutan kung walay mo labaw wala mo agi gyud ta gira kay nga naman ang propesya sa Bible na do nagay mo barog nga hari sa mga hari ug wa nay makigira niya kay nga naman nabuntog niya mao na ang paggira diri magira pod sa langit. Mapildi na to ang gitawag og accuser yung sa Revelation, ipakanaog na to diri nya manaog tong accuser nga mao si old serpent Satanas, the devil. Musulod to siya sa atong usa ka hari nga labaw diri mo tong siya mo ay magdumalaw niya yang pamagi yang pamalaod nga musimba sa iya sonsong paagi kanang ang tao dili maatik ba kay pamaagi man na diskalibutan mo nang gingon marking kung kanang marka na ang tao unya katong dili iya sa Ginoo mudawat kay nga naman anad man og kanang number di ba. Nanam tayo mga number ni computer, pero katong iya sa ganun di gito siya mudawat. Manang gingon nga, mo kanyo na sila, mulahi na sila. Mo na ang mga ikatulong nga parte, believe therein. Sa verse 9, and I will bring the 3rd part through the fire. Kunya katong mabilin daw ko no ha, 3rd part, iyang dalon dito, pinaagi sa fire. Kalayo ba? Anang kalayo, and will refine them as a silver is refined, and will try them as a gold is tried. They shall call on my name, and I will hear them. I will say, it is my people, and they shall say, the Lord is my God. Mao ni ang nabilin daw kuno sa ikatulong ka parte, ang Ginoo nagdala sa fire kay iyang i-refine as a silver ba. Kanang sulayan yun niya, mao na nga kinig panahon na ron, mao na ni ipang sulayan na ta ba kamo sulayan na mo sa inyong mga gituhuan ninyong mga pulong sa ginagkuntumanon ba ng ninyo kundili adili kamo ang ikatulong nga part sigurado kaning inikabot sa kagubot mao nang gingon basig naa ka sa to sa ikaduha nga part kay ang ikatulong nga part iyang gidala na aron sulayan. O bitaw nakita diri sulayan kay ining mga pulong nga atong naibaw-an karon. Ngano man yang as a gold is tried, and they shall call on my name. Manawag ta sa ngalan sa Ginoo nga and I will hear them. Maminaw siya. I will say, it is my people. Mao kana ang akong mga katawhan, and they shall say, ug sila moingon, the Lord is my God. Mao nang moingon ta nga ang Ginoo gyud atong Dios. Mao na ako moingon ang Ginoo gyud akong Dios, buhi gyud akong Dios nga akong gialagaran. Mao na nga ako nagtuo ko nga sa tulo ka parte magpabilin jud ko. Mao bitaw nang gitawag og remnant. Wala nga dinhi, wala na ako na kita tong gitawag sa mga dili iya sa Ginoo dunay mga matay
2 parts mabilin, ang 1 part mga matay sila ha. Wala gingon nga do nagay mga gitawag ko. How many yang gingon awake of swords against the shepherd. Bumangon kamo mga espada kanang espada mo man mapatay. Kay nga naman kadtong mga pilo servant niya o pilo kanang gitawag og kan iya man ang ikat o pinaagi sa pagpatay. Mo bitaw na magbantay kita ning ato pagpangalagad. Unya matag pa niya sa verse 9, I will bring the third part